Straight to the point. Sa gihapon, natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhilamang gyapon mga higala sa atong pag-uban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutaran karong butaga makigsunan, pagtrabaho sa usa ka high-rise luxury resort dito sa lungsod sa Santa Fe, Isla sa Bantayan, gipahunong sa Department of Environment and Natural Resources. Straight to the Kung point. DENR og ni Cebu Governor Pambari 4. Straight to the point. Subay ni sa giingong environmental violations sa katukuran sa maong building. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad doon mga kagalaan kay doon na po'y katarungan to mahigalang Dastraya, ha? Ngano nga ilang gipatasan. Pero pag-apply mo nila mahigalag mga requisitos, mga permits, mga requirements, ang gi-approve inday ken 3 stories building. Nya okay po sila pag pang-apply. Karon nga naa na nagsugod ang kabaho na unsa man nga nahimo man mahigalang ikaupat na nga andana antud ikalimang andana ang mga tao in town dito mga kaigalan nagtan-aw lamang kay daw dili sa mga higala makaako og dili makapalag kay ang tag-iya ni ining maong resort mao mahigala si kanhi Presidential Assistant for the Visayas Michael Dino. Straight to the point. Karong buntaga tagaan tagpagtagad mga kaigsunan sa atong pamanuban karon ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Way makapalag bisan pa man og naana sa Marcos administration kinis Dino mahigala mayo man moda og liot-liot sa ni. May lucky man is mahigalas Dino og suod mga higalang Gobernador Gwen Garcia. Di ala siging pataas bisan og nakalapas na sa environmental law matud pa sa DENR. Straight to the point. Karon ani ana mahigalas Governor Pambari 4 gipahunong mahigala ang trabaho ni ini. Straight to the point. Kay usaman kakalapasan base sa balaod ang iya mahigalang pagpaturatoy lamang pagpataas sa maong building. Straight to the point. Kanta nagpagtagad rumutaga mahigala kay kinis Michael Dino mga suking tigpaminaw. Kinini ang dili lang ta mahigala mo komentaryo og unsa kay na kuwang-kuwang pa ang atong mga ebidensya. Apan kinini ang daghay nakasulti nato. Bay-ubay ni mga nagsulti nato nga maing laki gyud kuno ni Dino. As kangilngiga gyud kuno ni mga sukit tigpaminaw. Nagaanta nagpagtagad unya dunay nakasulti nako nga pagdayon naog ni Presidente Rodrigo Duterte sa Malacañang wa niya apila paglamano matud pas Dino. Ato lang niya katawa mga kaigalaan ha. Karon butaga tagantang nagpagtagad kay in fairness mga sukit tigpaminaw do na po siguro siya mga katarungan pero hilom pa man stiranas Dino hantunon. Ato ni hatagag pagtagad mga sukit tigpaminaw kay kinini ang man tamasayod sad in fairness ni Dino basin og nibuylo siya sa iyang negosyo. Sa diha may galang na humana ang termino is a Presidential Assistant for the Visayas. Kay negosante man ni daan mahigala si Michael Dino. No, sawa pa ni mahimong matudlong Presidential Assistant for the Visayas sa administrasyong Duterte. Kinini ang negosante man ning daan mga sukit tigpaminaw. Pero ako ni hinduman ato niya negosyo katulong tong kananan. Nya do na poy bikiri mahigala sa kulon, karon pag human mahigala sa Duterte administration. Straight to the point. Pwede man daghana kay pwede man pagsulbong kayo ni Dino mga higala. Napalit ang Montebello Hotel. Nagtukod mahigala nagbuntaog nga building dito sa Taps. Og niapon mahigalay 11 stories nga building dito mga kaigalan luxury resort dito sa Bantayan Island. Straight to the point. Wala makaingon ta nga kangilngig no human sa iyang termino mahigalas gobyerno. Mao man ni ang pagsulbong gyud mahigala ni Mike Dino. Ngilngig gyud kumaahon. Posible mga higala nga ngilngig nga unsang pagkangilngiga kay do na may daghan nakasulti nato ining Dino mga higalang medyo makalingo-lingo masigita kung tinuod. Pero spikas bahin malagmit nga na kinini ang nibuylo na gyud iyang pagkanegosyante human sa iyang termino sa gobyerno. Ato ni pagtagad rumuntaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kapin sa 3 ka oras nga traffic na sinati sa publiko kagahapon dire sa may kalsada sa Southern Cebu tungod sa mga pagbaha human sa pagbunok sa kusog nga uwan. Straight to the point. Bida sa ako nang giingon basta muuwan lagi mahigala bisa pag-unsaon nato ba nga atong limot-limutan na lang unta ning pagbaha mga sukit tigpaminaw. Pero muuwan gani ang nature gayod. Ang kinaiyahan gyud may mapahinumdom nato.
Inigmuuan, mubaha mga higala, mahinumdom gyud ta mga kaigalaan sa flood control project. O mahinumdom gyud ta kinsay mga kontraktor nga nabulahan niini mga higalang flood control project. Straight to the point. Karon buntaga tagantag pagtagad kay ang Sugbo mga higala tapto gud das kinuha ay dito proyekto. Ka 414 gud atong mga flood control projects nga nakuha. Unya ni atay kontraktor mahigala nga QM Builders na apil sa top 4 matud pa sa pagbutyag mahigala ni Presidente Bongbong Marcos. Straight to the Di man point. gikan nato, gikan man ning BBM. Unya, gikan po ni BBM mahigalang palpak kining flood control project. O gikan po ni BBM mahigala nga nangahugno ning flood control project nga nakita nato ron nga dunay nangahugno. O gikan po ni BBM nang iyang gingon nga guni-guni sa pa ghost projects. Ang ato lang nga ang QM Construction or QM Builders, in fairness nila, maayong makatingog sila, kay wata mahibaw ba po silang story mga sukit tigpaminaw. Kay doon ay nakasulti na to, di po ta makatuod ayon, nga matod pa mahigala, medyo kalma man kuno kayo ni si Engineer Alan Kilante ang tag-iya sa QM Builders. May tao man kuno na indekin. Kalma, no? Sa pagkatinuod ka na, kaya ko kakita po niya personal mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Pero ang uban sa mingon nga kalma, pero lawom nagnuot. Na di po ta makasiguro gyud og kalma lawom og duot or kalma nga tinuod yung kalma. Kay unta mahibaw sa ilang story, basin po tuod may gala ka ng 414 ka mga projects o nakuha ba na sa QM o dili ba? Kay doon na may mga nagsulti na to nga doon naman dahil laing kontraktor bisag kining sa Mandawi landaan nga mga proyekto. Lahi may mga kontraktos. Ayayay. May gyud makasulti ang QM ani mga sukit paminaw og noon sa gyung kalakihan og malagmit pila ra ka mga projects ang ila. Mo na number 1. Og tinuod may galan doon ay mga proyektong daghan ngano na top 4 sila may gala sa sulti pang BBM. Pero ang pangutana, nakuha ba na nila tanang projects? Ang sunod, basit pag moingon QM nga kung musulti lang minimo turne sa tinuuray lang. Lahi ra ba na isulti usahay sa on the air, lahi pon sa off air. O sa off air na mingon nga tinuuray lang turne bida nakuan pa magani nami ginan siya gamay ra gyud kayo or medyo kan si pamagani mi ani kay gikuha na daan ang komisyon. Malagmit ba ya? Malagmit ba ya nga mao na istorya may galas QM? Straight to the Kani point. pagtagad lumutaga mga sukit tigpaminaw kay sa ato pagban-uban hining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Tumikan mga higala kay niya na karong adlaw magsugod na ang Senate Blue Ribbon Committee sa ilang investigation o sa ilang pagsugod mga kaigalaan agoy gipatawag mag-appeal ni karon. Karong adlaw atangan nato kay si Rodante Marcolita, Senador Rodante Marcolita nga mo'y chairman sa Blue Ribbon Committee mo imbestigar na og iyang gipatawag ang 15 ka mga contractors nga top 15 kadtong gibutyag mahigala ni Presidente Bongbong Marcos. Na-appeal o patawag dito si Mr. Alan B. Kilante, ang owner proprietor sa QM Builders. Straight to the point. Sa iyang paghilom pastirana mahigala karon medyo mabati na siguro ginato ron. Kay kinini ang doon naman tayo itong RMN Manila nga mo cover dito mahigala sa Senate, so makakuha gitag dugang mga informasyon o kung saan yung kalakiha. Palawman mahigala ni Senador Marcoleta kining investigasyon sa flood control project mga higala nga porbida na himong way nada. Straight to the point. Katanig pagtagad. Pero in fairness, ato sang i-open ang atong hunahuna. Open-minded lang kita mga higala nga malagmit maka-explain day sa Alan Kilante. Malagmit maka-explain siya mga higala nga mauning nahitabo. Basin day pod og unsa gitinuod mga higala nga score ani. Sumuna nga willing ta og nindot kayong atong pabinaon unsa gyud kay di man mga higala medyo hilo man siya sa Sugbo o karon mapatawag mahigala dito sa Senate atol sa investigasyon mga kagilaan. Niyaman Mr. Alan B. Kilante ipatawag hasta mahigala ang katong tag-iya o founder mga higala proprietor sa Alpha and Omega. Pagkabalaan mga kaigalaan sa pangan Alpha and Omega. Gisundan pa sa St. Timothy. St. Timothy Construction Corporation. Ida pa sa ngan sa Santos. Pero mo tagantag pagtagad sa tubaw uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Mandawi City Lone District Congresswoman Emary Lulipap Uwano Dizon nangayo og katin-awan gikan sa DPWH labot sa pagkahugno sa pipila ka mga bahin sa multi-milyones nga pesos nga RIPRA project.
sa Butuanon River bisan og niaging tuig pa lang kini natukod. Straight to the Ano point. man nga pagkahugno umura magway kabilya. O naunsa man ning pagkakalakiha ang flood control project dali mang nabungkag sa baha. Kay imong tan-awon manghigala agoy mura magway kabilya kini. Ang pagtagad do butaga samtang sa Pikas Bahin Political Affairs Officer ni Senador Ruben Padilla nga si Nadia Montenegro niresign na sa iyang pwesto. Straight to the point. Taliwa kini sa akusasyon nga siya ang ipasabot nga nasakpang naghitit og marijuana didto sa CR sa mga babae didto sa Senado. Straight to the point. Yawa makagalan tingala to mga kababayan andito nganong do naman nanimaho na itong CR murag lahi man nga pagkabaho no. Mura mag-amoy Amsterdam. Okay lang gipasusi mga kaigalan aguroy. So mo ni mga higala nga gipaimbestigahan o karon ni resign gyud mga sukit tig paminaw kining staff ni Senador Ruben Padilla nga matud pa naghitit og marijuana. Straight to the point. Kasi pagtagad mga sukit tig paminaw. Unya sa Pikas Bahin mga kaigalaan ang ato sa paghisgot kay mo ni ang leksyon natong Pilipinas nga extra careful gyud ta ining atong mga kining labot mahigala ining China. Di sa ingon nga mahadlok tas China pero ang atong buhaton sa pagkakaroon maayog mangandam kita makabarog tas tong kaugalingong mga tiil mo gini pinaka-importante mga sukit tig paminaw aga ngawa tay saligan uban og dunay motabang nato bonus na lang na sama mahigala sa nasod sa Israel nga mobarog isag ila og motabang ang uban okay bonus kabantay mo sa Israel mahigala pag gira sa Iran nibomba man sa Iran bahala nagway Amerika motabang pero nitabang ang US bonus kay kinini ang inana na mahigala kay tanawa unsa ni tabo si Zelensky mahigala Vladimir Zelensky nakigira mahigala ang naggubat ang Ukraine o Russia pag adto ni Zelensky sa Amerika kay nagdahom lagi mga higala nga kining Amerika alay kay tinuod man gyud nga alay mga sukit tig paminaw pag adto sa US mga sukit tig paminaw porbida. Pag adto sa US ni Zelensky gikasab-an lang ni Trump. Straight to the point. Medyo naluoy mga kaigalaan tang Zelensky. Pero ang kontra Zelensky nga superpower sad nga si Vladimir Putin bida nga pastilan grabe ka special treatment giablihan pa mahigala pag naog sa eroplano dunay red carpet grabe ang seremonyas mahigala sa pag-welcome ni ining Putin dito sa American soil dito sa Alaska nyatong Agosto 15 parking may galang Air Force One kanang Air Force One mao na eroplano mga kaigalaan sa presidente sa Amerika landing po mahigala ang eroplano sa Russia nga gisakyan ni kinini ang Vladimir Putin pareha kadagko nga mga eroplano nga mga presidential airplanes mga sukit tig paminaw ninaog si Trump sa red carpet ninaog po si Putin sa red carpet gisugat ni Trump mahigala murag nagkuros ba na pagkangilingiga sa kinini ang ila mga kaigalaang seremonya may pakpak si Trump milamano si Trump grabe ka special treatment unya gipaluparan ni Trump ay sa Beto fighter. Nakurat in taon po may galas Putin. Ang Beto bomber mga higala nga gipalupad dito sa taas bidahangad-hangad in taon po Putin. Ang pagtagad do butaga mga kaigsunan. Onya pag press conference bida pertegya grabe ka special treatment gyud. Ilang gisabutan mahigala usab ang kalinaw unta sa Ukraine pero mura man niya malangan-langan pa ning kalakiha. Unya mga sukit tig paminaw ni ingon si Trump nga see you soon. Vladimir, thank you very much. Vladimir. Ingon po Vladimir sa pagon see you soon sa yes. See you soon in Moscow. Gusto po may galas Vladimir Putin nga mobaw siya makikita ni Trump pero ngadto sa ilang yuta dito sa Moscow. Basin usa ka po'y paluparon mahigalang Putin ikabot dito. Nya Pikas Bahin karong adlaw mga higala ipatawag na gyud dito sa Senado, no? Kinini ang pwede ba ni siyang mapakita nato indayken? Pwede ba ni mapakita nato ni names ning kinbisan kining front page lang sa agenda ba sa Senate? Ang front page lang niya dayon kining ni anay na appeal si Alan Kirante nga ipatawag may gala sa Senado. Pila man sa kabuk nga ipatawag kinini ang
O ang DPWH Secretary Manuel Bunuan apil pod muditso na lang ta sa letter G, little G inday, no? Ipakuan ko no names ko no. Ato lang ikuan diri Ang agenda karong hapon pinaagi mahigala sa kinini ang komitiba mahigala diin si Senador Rodante Marcolita maoy chairman. Ang iya mahigalang Senate Committee on Accountability of Public Officers and Investigation, otherwise known as the Senate Blue Ribbon Committee. Dunay agenda mahigala, dunay investigation nga himuon. Unya announcement of the officers and members of the committee sa to kini sa mga apil o imbestigar o mangutana. So kinini ang ipatawag dito mahigala ni mga contractors atong paminawon ang ilang pinangutanaan o atong paminawon ang mga tubag. So mangandam sila sa kananaang tubag yun. Nya dili mga higala maglikoy-likoy kay tan-aw ko ining Marcolita ba may mudag pangutana. May mudag pangutana mga kaigalaan. Medyo di ni madaog imong likoy-likuyan ni kasamang kay. Niya no, ang mutungaon niya nga mga senador, ang mga membro ining Senate Blue Ribbon Committee. Ang chairman mahigala ini si Rodante Marcolita. Okay, Okay. Yan na. Unya ang mo announcement of the officers and members of the committee. Stilan og mao ni mangutana day medyo mao ni mangutana sa mga contractors day apilon magi pangutana ang DPWH ani. Ang front page usa names sa katong front page ang mutunga unya nga mga senador nga mangutana mahigala kay gipatawag naman ni ron. Apil ang TQM patawag mga higala unya. So naa mahigala si Senador Rodante Marcolita may mangutana. Ayaw hagid ang tubag si Marcolita kaya di na pwedeng imo ng limong-limongon og tubag, ha? Sunod mangutana niya pailain ay inig pangutana ini sa gunto ka man gyud. Senador Alan Peter Cayetano, siya mo'y Vice Chairperson sa kinini ang Blue Ribbon Committee nga may mo imbestigar sa flood control project. Unya lain pang Vice Chairperson Honorable Senator Ronald Bato de la Rosa. Ayay ka kining kang de la Rosa hinoon pinulis po iyang pinangutanaan. Vice Chairperson lain pang Vice Chairperson Christopher Lawrence Go. Kinahinos bongo murag kalma ra ni pero medyo og kinini ang issue ining flood control malagmit nga mangutana po nig kusog. Lain pa mahigala Erwin Tulfo, Vice Chairperson. Unya Deputy Majority Leader mo, member sab ni ining mga komitiba, si Senador Joseph Victor Ejercito, Senador Bam Aquino, member, Senador Win Gatchalian, member, Senador Lito Lapid, medyo dili inoon kay karelax kay ginhawa hinoon tingala sa gamay pay panahon Lito Lapid basig miingon nga ay pita taon kay ginhawa ta gamay. Kaya di man kaya niya maglisod-lisod sa Lito Lapid, dili sila lisod-lisoron. Ang problema ani og mingon sa Lito Lapid inday kin nga akong oras ako lang ihatag ni Marcolita. Giveaway lang ko ana, no? Ayay. Nya sunod Lito Lapid, kini pinangtanaan ini kuya sa ni Aimee Marcos. Sunod Robin Hood Padilla. Kini Robin Padilla di sa kaya siguro ni. Depende oy. Mangutana po na ba ni, no? Sunod Kiko Pangilinan. Kini hinoon si Kiko, mangutana sigud ni. Rafi Tulfo, Juan Mig Subiri, Deputy Minority Leader. Risa Hontiveros, atong paminawon to si Risa ang iyang pinangutanan. May mangutana Risa? Kini atong paminawon si Risa iya gyud tagud-taguron og pangutanan ni kay mangutana mahigala nga kanang imbestigahon nga kanang malabigit mga Duterte, maayo man siya budag kulatag pangutana. Atong paminawon Risa unya unsa iyang pinangutanaan. I hope mahigala nga mubanat po ni siya. Sunod si kini noon Panfilo Lacson, mangutana sa gini. Hasta po ni, Honorable Loren Legarda, mangutana sa ni. So ang mga giimbitar, mao ni mga giimbitar. Ang katong Department of Public Works and Highways, of course, ang Secretary si Bunuan, imbitado. Secretary Manuel Bunuan sa Department of Public Works and Highways. Pero mo dito sa taditos contractor kay ni amay taga-ato sa Sugbo, Kini mga contractors dong nasa Little J, mo ni siya. Pwede ba ning atong makuan?
i-zoom in ko no para mabasa na ko ning iyang kuan be. Kinsa man ni i-zoom in na to ang 22 niya, Mr. Alex Abilido. Motungan ni unya sa Senado ha kay investigation unya sa Senate Blue Ribbon Committee. Mr. Alex H. Abilido, President sa Legacy Construction Corporation. As kangilngiga. Ila ba kay imbitaron Saldico no? Nga Saldico may founder anang kining usa din himang higala sa mga nakakuha daghang project sa gobyerno sa flood control. So una mahigala si Alex Abilido, President sa Legacy Construction Corporation. Ikaduha, ang si Miss Cesara Diskaya, President sa Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Straight to the point. Labihan kabalaan og ngaan mahigala Alpha and Omega. Murag ang Ginoo mga sukit tig paminaw. Pangutana mahigala nga atong Ginoo sa ako ang Alpha ug ang Omega. Bibot pasabot mahigala ang way sinugdanan ug way katapusan. Balaan yama-yamaan ng pangalan sa balaan. Ya kay ikatulo, Miss Maria Ruma Angeline Rimando. Lain po ni mahigala owner manager. Lain pong balaan Saint Timothy Construction Corporation. O ni mahigala ang top 3. Top 3. Ang top 4 sa 15 ka mga contractors, Mr. Alan B. Kirante, owner, proprietor, QM Builders. Mao ni taga ato Sugbo. Ato paminawon unya mahigala og unsay kalaki ini ni Mr. Alan Kirante, kay medyo hilo magid sa maayo mga sukitig paminaw. Daghan ni nooy ni dipinsa niya sa Sugbo. Wa pa mo tingog si Kirante, daghan ni tingog para niya. Kinini ang wa gyud siya motingog no, pero karon sa Senado mapugos bisag tingog dito ron kay pangutan-on man siya. Og pila gyud ka proyekto kaning nada sa QM unya kumusta man ang ilang mga projects. Doon na ba nagsulti nako nga kinini ang kaila nako mga higala di ra siguro to magpa-mention nga taga Toledo. Matud pa niya ni eskwela kuno siya mga higala abugasya, estudyante pa sa abugasya, anak siya moagis manipis ba na gianan day. Sa daan ako makikita ng mga heavy equipment sa QM Builders, hantod ro na agi po sila. Mao ba dili kay ko makakuan na ni kinakaagi-agi man sa ko din ha. Bitaw nakikita bitaw ko nang kuan na pod pero kinini ang nako hearing kani atos Toledo makaagi-agi sa tadi ha panagsaka na dili mag-uwan ba. Nindot mo agian kay pas dali ra mo abot Cebu City kay lugsog ni mo na tabunok na. So ikaupat mahigala si Mr. Alan B. Kirante. Mas maayo noon in fairness ni Mulan Kirante. Maminaw minimo dong no kay kini ang gusto ming masayod sa imong side pod. In fairness nimo. Basin tuod og do na gyud kay katarungan tinuod basin og masulti-sulti na lang gyud ang tinuod Mr. Alan Kirante kay lisod man sa kay ikaw may maipit anang kalakihan. Tanaw man ako kinis Marcolita ba? Tanaw nako mga senador haon sa ilang i-evaluate nako og tinuod mo ilang pinautan-an kay may bawal man nimo nang pangutana nga mura og sagol kinini ang pangutana may gala nga klaro gyud nga gusto mangita ka matuoran nya do na poy pangutana ng medyo PR questions. Paminaw ba nako ini karon kini si Marcolita dudar ba ko ini pinutanaan ini medyo mangita gyud ka matuoran hasta ni Peter Cayetano tanawon ta gini kini sa bato mahigala na wa mo kuan ni ara. So ang Kirante ikaupat. Ang sunod pa Mr. Ernie Bagao, owner proprietor AGB Construction Corporation. Apil nga ipatawag. Kinilaging top 15 nga nganlan ni BBM. Nya pa Mr. Yumer Villanueva, President Top Notch Catalyst Builders Incorporated. Nya lain pa Lawrence Lobiano, President Centerways Construction and Development Incorporated. Sunod, si Miss Aderma Angeli Alcazar, President CEO Sunwest Incorporated. Pero ang founder aning Sunwest day, si Saldico. Mao ni ang founder ani Saldico. Sunwest mga sukit tig paminaw. Unya kini mahigala Saldico, maoro ba ni mga higalay bidangilngigan ni mao ni nagpasiugda sa impeachment ni VP Sara, Unya otto sa dayong imbestigaron. Laliman kag congressman mahigala unya mo oray kontraktor.
Og maoy pagukuron mahigalag mga anomalya ngilngig kay mo gukod mga kaigsunan. Kini ni ang niya pa niya pailain din ni. Tagaan tanig pagtagad wi daghana itong issues ron mga higala. Agi una nako ni baha manggod kay porbida. Asa to sa tadapit. Yumer Villanueva top notch catalyst builder sunod. Di na ta sa Sunwest. Sunwest di ay. Sunwest Sunwest Incorporated. Sunod Mr. Edgar Acosta, Highton Construction and Development Corporation. President, no? Sunod Mr. Wilfredo Natividad, Owner, General Manager, 888 Construction and Supply Incorporated. Lain pang ipatawag Mr. Romeo Miranda, President, Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation. Lain pang ipatawag unya, tangan ko gini unya sa Senate Blue Ribbon Committee pagkakaligriha ani no. Niya pa Mark Alan Arivalo, General Manager, Wawaw Builders. Sunod Miss Marjorie Samidan, Authorized Managing Officer, MG Samidan Construction. Sunod Mr. Luisito Tiki, President, LR Tiki Builders Incorporated. Tiki ba nga ani day? O Tiki, ha? Sunod mga higala, Mr. Ryan Willie D. Oy, Proprietor, Road Edge Trading and Development Services. So mo kining mga contractors nga ipatawag unya, paminaon ta. So si Alan Kirante na apel man mga higalang taga Sugbo. Wa ra bay abogaduhay ani dito, no? Ikaw gyud mo tubag. Kay mo apil ka dito may higalang nga lawyer na dito, dito ka sa likod, di ka pa istoryahon nila unless mutugot ang komite. Kasuway mo ko nag-council ko mahigala sa atong dito sa Cagayan, di ba? Tinitabo pitaw itong ilang Rimaraones, na? Ako may naglaban sa mga libel cases dito. Ganyan, tunong mahigala, nagkipahigayon sa itong congressional inquiry. Kaya kininiang doon na ba'y, itong problema ha, mga kagalaan. Dito ko, wa ko pa pilag istorya dito ko mahigala, tapad na ko nila ni Rimaraones, itong mga kwan dito. Pagtugot bitaw, ang itugutan ko pa istoryahon, ha? Dugay na ko buhay ang microphone, ha? Ato lang ni agi kato katawa na hona ko di ko lang paistoryahon karutong taon. Pag ingong paistoryahon ko, banat ko dito. Pero kining kalakihan ron, igabot dito Senado, niya ang chairman Miguelas Marcolita, tanaw na ko, may mangutana din na yun, mga senador ba? Kultahon sa pangutana ini. Kini mga senador may mangutana o niya. Ang yung klaro ba? Kini si Marcolita may gini mangutana. Kini si Cayetano may ni mangutana. Kini si Bato de la Rosa may ni mangutana. Pero pinulis po ng iyang pinutanaan. Dili ino ni magpalupig sa pangutana. Palihan ng Lacson. Kasi Lacson may pangutana sad. Dili ni abogado pero may naman pangutana. Loren Legalda may ni mangutana. Bisag kay Risa Hontiveros may sa ni mangutana. Kiko Pangilinan, kini si Bam Aquino, mga may ni mangutana. Kini si Amy Marcos, may ni mangutana. Kini si kisa man uban ha. Bisag kini Subiri, may ni mangutana. Bisag kini apil talan ning duha ka Tulfo, may ni mangutana. Kini ni ang sa man uban. Bisag kini si Gatchalian siguro. May po anta man ni unya, no? So Alan Kirante, andam-andamal ang daan na imong tubag, Mr. Alan Kirante, kay kinini ang kung sa gani ang technical gadalan ano di ka maglisod lan, no? Akong tambag lang gyud ba kung mangutana unya medyo gusto gyud nga kamatuoran in aid of legislation mo gyud aron makatabang lang sang ka. Itug-an lang yung tinuod. Simple lang gana. Kay og bisan pa mahigalag magsulti ka ganig bakak. Medyo lisod gyud. Og ang imong posisyon mahigala naa sa kwan, medyo dili gyud makalisod ka gyud. Pero kung naka sa posisyon mahigala nga mosulti ka sa kamatuoran, naka sa side of truth, way angay kabalakan. Sumuna nga kining maminaw ang katawhang Sugbuanon, niining usagyod nga na apil nato ditong Sugbuanon nga top 4 man ni manghigala si Mr. Alan Kirante. Ang akong ikatambag ra gyud kay do na may nakasulti nako nga maayo man kuno kang tao, buutan man kuno ka, hilumon, Ano po musulti nako kining daghan musulti nako man akong timbangon gyud unsay kwan. Kay na may ingon nga buutan sa Alan. Dapat musulti nako buutan bitaw lam nagduot.
Pero sige lang, di lang ato lang ani usa ebidensya lang gyud ba. Ang atong ikatambag gyud ani nga nakadiha mo lingkod ka diha, ang imong abogado di ra ba gini parehas korte nga maka-object ang abogado. Usahay ang pangutana mahigala kung imong lawyer abtek lagi mo bantay kada pangutana pwede pa ma-objectan hantod di gyud kalusot ang pangutana, ha? Pero kining sa Senate o kining sa lawyer house may mangutana sila, di man pwede ma-objectan kana. Parihara na may galag investigation sa ombudsman nga kanang ombudsman na ilang kaugulingong rules pod atol mahigala sa ilang investigation dadi gyud pwedeng ma-objectan sila. So kung kinsa abogado ni Mr. Alan Kirante di gyud maka-object, so kini ang ako ikatambag ni Mulan tan-awa lang pangutana gani mo giduot na gyud ka nga gusto gyud makita ang kamatuoran isulti lang tinuod. Wagi lain ko day. Isulti lang kamatuoran gyud unya. Sige lang kung say kon total kinsa gi angay manubag. Isulti lang yung kamatuoran kay basi mingon si Alan Kirante ba nga tinuray lang gyud ani bitaw. Di man gyud ko ingon nga kon ani kay ako namuhunan man ko. Nya gani uban way puhunan mo naka ginansya pang ganino way mga puhunan. Ato din pagtagad nya doon na parbatay issue dito sa Bantayan Island ay ang Dastraya mahigala gipaundang ni GoPam ang trabaho. Kinsay magdaho mga sukitig paminaw no? Nya kinini ang si Alan Kirante mga kaigalaan ang matawag nato mga higalag yaman sa invitation dire mga sukitig paminaw no? Ato ni siyang paminawon Alan Kirante, mauni mga higalay gi-invite ron sa Senate Blue Ribbon Committee. Senate Blue Ribbon Committee, o niya ikaupat siya. Owner proprietor sa QM Builders. Makatingog gyud sa karon dito mahigala sa Senado. Iman malikayan may humduman man gito ni kay nagsige naman nagbabaha ron, sige na mag-1-1 labi na padong mahigala ang December asa man tong baha kagahapon kasamang names. Kaneo. Ato sa paminawon gamay ha. Tanawa di man kami baha og maka sugat ka makita ka ni baha adi gyud malikayan nga mahinumdum ka gyud mahigala sa flood control project di malikayan. Hala duha ka buok sa kinana na stranded dito sa tumoy. Tanawa Mao ni mahigalan hitabo no. Unya, okay names. Kini ni ang kinsa magdahom ining Alan Kirante nga hilumon kaayo. Unya maabot unya sa Senate. Wagi sa magdahom ini. Tapto masagod siya tapto masagod ang Cebu. So di malikayan nga maabot gyud ka dito kay tapto man og unya tapto mahigala sa kinuhaay mga projects. So di gimalikayan nga maabot ka gyud dito, no? Og unya kinini ang gawas ana di gyud malikayan mga higala kay top 4 man sa lagi ang Kirante. So di malikayan gyud nga kinini ang mapatawag gyud. So karon niya ipatawag mahigala sa Senado si Alan Kirante. So ato ning pagtagad mga sukin tigpaminaw kay kining DPWH no tiwasunon tani mga higala kay unsa maning gusto ta masayod aning ilang mga sitwasyon niya para bay magtukod og classroom ng DPWH mga kagalaan kanang moagi nila sus kamahala baya mga higala sa classroom. Mo na karon do na mahigalay ingon balaod non si Senator Loren Legarda og si Bam Aquino nga ato na lang ning editso ning classroom. Ang budget editso na lang mahigala ngadto sa kinini ang matawag nato mga higalag editso na lang nato dito mahigala sa LGU kay aron nga sa ingon ni ana mas kuan pa mas nindot ang classroom daling mahuman nya mas lig-on pa mas barato. Straight to the point. Ano DPWH mo mahal man.
Mayo, isulti na lang ni Unya nga kining tanan higala ni Alan Kirante. Isulti na lang ni tanan.